Usa ka dugong insidente na usab ang nahitabo kagahapon sa dakbayan sa Lizay, din girakrakan ang sakinaan nga gilawanan nila ni San Fernando Mayor Lacambini Nene Triluya. Nakalingkawas sa tuod ang mayor sa pagpangambos apan naparkan ang iyang bana o ingon man usab ang bodyguard o koyog nini. Kinagitutukan ni Luan Mirondita. Natusak-tusak sa mga bala ang puti nga Grandia van nga giluwanan nila ni San Fernando Mayor Lacambini Riluya ug sa iyang bana nga si ABC President Nonoy Riluya. Patay sa hitabo ang driver sa van nga si Alan Bayot, ang bana sa mayor nga si Nonoy kinsa naglingkod luyo sa driver seat ug ang Local Economic Investments and Promotions Officer nga si Ricky Monterona kinsa naglingkod usab luyo ni Nonoy, samtang nakalingkawa sa makuyaw nga kahimtang si Mayor Lacambini Riluya kinsa gikatahong nahiagom ug samad sa bukton ug buko-buko ug nagpaalim karon sa usa ka pribadong tambalanan sa dakbayan sa Sugbo. Luwas usab sa ambush ang duha ka mga bodyguard nga sila si Giovanni Perez og Tolentin Jepper kinsa nahiagom usab og mga samad pinusilan og nagpaalim pa usab sa tambalanan. Gikatahong padung mupauli sa dakbayan sa Sugbo ang magtiayong Riluya pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Pag-abot sa Maylinaw Talisay, usa ka puti nga Innova ang mikalit og tapad sa van sa magtiayon og dayong pauwan og mga bala. Matod sa acting municipal treasurer sa San Fernando, pasado alas 3 kagahapon, nabantayan na sa pipila ka mga kawani sa munisipyo ang usa ka kadudahang lalaki nga daw nagpakisusi sa municipal hall. Likewise, there are vehicles nga naa ko away na si sir, gisultian na gid si sir ana gahapon. Itong puti nga ino ba? Wala ma sighted. Koan lang tao daw ang nakabonet or nagsig balik-balik na nakamotor sa luyo. Matod sa Municipal Treasurer, sa hinapos nga bahin sa tuig 2018, nagdugang na og usa ka bodyguard ang magtiayong Riluya tungod sa nanggawas nga mga hulga sa social media nga gikatahong iya sa kaatbang niini sa politika nga si Ruben Feliciano. Okay, sa una usa ra ka mag security guard ni Mayor, so gid mga usa, then daghan ka yung mga advices gi pangsulti pangingon nila, especially sir no to take more extra care. Wala pa'y opisyal nga pamahayag nga giluwatan ang banayng Riluya kabahin sa hitabo. Apan ang mga kaalyado sa mayor miingon nga usa kini sa mga angulo nga angayang tutukan sa kapulisan. Sa telephone interview kang Ruben Feliciano, hugtanong gihimakak niini ang iyang kalambigitan sa hitabo. Matod ni Feliciano nga bisan pa man sa kasungian nila sa banayng Riluya tungod sa pagkahunong sa proyekto sa barangay Sangat, apan gitugyan na niya ang tanan ngadto sa korte. Matod niya, limpyo ang iyang konsensya ug andam siyang makig-alayon sa investigasyon sa kapulisan. I strongly deny any involvement in the so-called kill list insinuated by my political rivals, more so on any hand in the ambush of Panatbaran Barangay Captain Nonoy Riluya, his wife, Mayor Lacambini Riluya, and their group. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Besda.